Another scenario na po sa adlaw ng pahulay. Then bisag asa ang Ginoo si Jesus ana ay mga katbang nga kanunay nangita og kanang bikil aron doon na sila ikasumbok batok ni Jesus ngadto sa Sanhedrin, ang korte, Supreme Court sa kanang mga Hudiyo. Unya imagine kung ni Jesus anudlo matag adlaw pahulay mosulod si Jesus dito sa sinagoga. Dito sa iyang pagtudlo dito kita niya ang sa katao nga kuyos ang tuong kamot. Imagine sa katao nga kuyos o kamot ang buto sa mabuhat, the crippled hand of that man that would prevent him from working, from making a living. Usa ang pagtrabaho sa tao. Kung usa ka tao dili yan may depresya sa kamot, sabi na ito dili maka-grab o maka-grasp sa kamutang. So di siya maka-panginabuhi tungod kay sa mahimo. So imagine kung kunong tawhana, kuyos o kamot, lapas mo ang pamilya. Musa, kita ni Jesus, ang kaluin ni Jesus sa tao o sa pamilya, iyang giayo ang tao. Bisag doon sa mga Parisiyo, sa mga Hudiyo, na ang adlaw pahulay, dili ang pagpanambal. Apan ang Ginoo, dili ang pahulay sa bisag adlaw pahulay, tungod kay ang tumong ni Kristo mo ang pagluwas sa mga tao. On that day, He saves the family. Tungod kay humani ana, layo ang tao, nagsugod na siya pagtrabaho aron mabuhi ang pamilya. Naging niya fault finder ang mga Parisiyo magtudlo sa balaod. Wala tanawa unsa man ang kayuhan nga buhat o dili ang violation of the law on Sabbath. Siguro kita sa tanaw nato nga usahay sama kita sa mga Parisiyo, inay nga mutabang kita sa tao, mutulisok mo kita sa tao. Ato pa i-blame ang tao, anong nahimo ang tao nag-antos. Ang Ginoo maluyon mo sa iyang giayo ang masakiton, a man with crippled hand. Hinatata nga kita makaambit sa kinaiyan ni Kristo sa kaluoy, dili kung ang iyang superficial nga pananaw nato sa katao, kung dili unsa may kinahanglan sa tao, kung ang tao ingunana ang kahimtang unsa epekto sa pamilya, unsa epekto sa iyang kinabuhi.